Hi guys! Welcome back to my channel. So, nag-take 2 ko kay pangit ko sa first video. Anyways, kumusta mo tanan diha oy? Kumusta mo? Okay mo diha? Kami din okay lang. Medyo na-miss na mo nga mag-istorya ta on air. Na-miss na mo nga kulitan on air. Pandamay kani pandemic na COVID-19. So karon Wednesday, March 25, 2020. So nag-duty ko karon guys for alas 4. Gikan gina sa alas 4 taman ko sa alas 8 sa gabi. So by the way sa mga nagkurat nga wala dumigi istorya na on air, ayan gituyo na siya kay para pud na safe tanan, di ba? And ma-apply na to ang self-distancing. Diba? Right? Self-distancing. Yeah. Ayan. So, dapat ma-apply. And then, syempre, gamay na po duty sa amo ang station. Around 5:59 na karon sa gabi. So, dagan kaayo mga kakulian sa tibuok kalibutan. Kung mananaw ka og mga international news. Kung mananaw ka og mga national news sa Pilipinas, sa ABS-CBN, sa North Mindanao. Medyo kahadlok kayo, dili siya sa yun, dili lalim para sa ato, mga concern kaayo, dili lalim para sa ato, kahadlok yun pero sa mga wala lang, chill lang, wala gina sila pake. So di kita mahuman ani guys, no, sa tinud niya istorya, di kita mahuman ani pag dili ta tanan mag-cooperate, di ba, nga mag self quarantine or mag stay at home, di ba, dapat dili maglakaw. Kung nailakaw lang, importante tapos safe ka, naghugas ka kamot, proper hygiene, and then wear ka og mask in public para dili makakuha kag mga anything, dili lang COVID basta unsa na nga mga sakit po diha kay dili na inana ka kakumpiyansa ang panahon karon. Yan. So, kung nalay mga errands inyo mga dapat na lakton, di ba? Nga importante kaayo, and then after balik din ka uli. Kaya dili ka kabalo, di ba? Matod pa sa mga doctors, mga experts, dili ka kabalo basing makakuha na kada. Yan, diliingon nga kinahanglan ka na kay symptoms na yung mga ginatawag nilang katong asymptomatic, di ba? So dili na to gusto na mahitabo sa ato. Kaya balo naman siguro mo, naka-update naman siguro mo kung nanay mga POIs, mga PUM, pinakabok daily. I don't know, karong adlaw akong moment siguro ni sila this day ang ang record sa sa DOH, no? Count. It's so 4 PM karon kaganina March 25 is 636 confirmed case, 38 death, and then 26 ka mga naka-recovered. Lami kita na ng recovered, no? Dapat bailon tani sila. Ayan, compare sa mga nakabsa lugar, no? So karon atong ma-offer lang gid guys na sa tanan is dapat patuko lang gid ta self quarantine sa balay. Kabalo ko kapoy kayo no, saludo gyud kay ko atong mga tambay lang bitong ikaw kamo kanang nga dili mga ganahan og trabaho, kanang mga dili ganahan og lakaw lihok tabang sa nawigi kanan. Saludo ko sa inyo brad kay dili sayo na magtambaya lang sa balay bay sige yaka. Dili lalim nga magsige lang og kana bitaw nga lanay. Dili lalim bay nga nagsige lang ka og kanang magpangalamurang feeling nimo palamunin na bitaw kay kabitaw. Sira ka kaon magluya. Yan, so dapat na kay ma-exercise po ka sa balay. Okay pa kadugayan. Tapulan na po ka gusto mo magyaka. Yan, so nakakapoy di ay magtambaya lang sa balay. Pero at least pila lang ka days lang ni siya na dapat na mag self quarantine. So dili maingon ni siya forever pod. No, muga din na dapat na mag-cooperate tanan kay para mas dali na noon ang ang dagan, ang progress, di ba, nga dili na mas mulala pa ang issue sa COVID-19, no? So karon medyo scary gamay ang situation sa tibok sa tibok kalibutan, but naami mga experts na naningkamot pod, no, national and international, kung sa'y pwedeng mga solusyon So nga atong ma-offer lang karon guys is panawagan lang nato nga dapat mag-cooperate ta for self-quarantine. Ang mga doctors magani mag self-quarantine maski kabalo sila wala sila
kabalo sila nga risgo na ilang mga frontliners na to mag self quarantine mga kita baka nga kaon tulog ra tong i-offer. Di ba mo ana, di ba? Happy kayo siguro taglanay. Siguro tawagwan yaka. Di ba? Limpis balay man ana tambay luto lang ana ra gyud. Tapos pag ano na hatdan na relief goods is kalamis life. Bidaw oy dito mag ano na guys dapat sa akong mga followers din sa sa akong channel, please ang yun ako sa inyo guys, dapat para mas mupaspas niya tabang taog self quarantine dita maglaga, please undangan sa nato na sige lang after ani na anlilaag lagi ta na mahitabo lagi guys. Alright, salamat kayo sa mga nag-view sa akong YouTube channel. Salamat. Mingaw kayo ko sa inyo ha. Wala kayo upload sa akong channel. Sige naman yung kamot na this day karon nga mga panahon nga maka-gather daw mga videos gihapon guys. Ayan. Pero na ako yung mga i-edit pa na mga videos po na kami katong mga napundo na ako. Salamat guys, and don't forget follow me sa akong social media account, sa akong Facebook Joe Romantico 2020, Instagram, YouTube channel o TikTok Joe Romantico. Ang akong tapa din ni TikToker gyapon siya again. Yung kuan is yung TikTok na account Rice cake. Rice cake. Yeah, it's R-A-I-Z cake. Yeah, rice cake. Mana siya dili rice cake na rice niya cake ha. Okay guys, salamat. Bye.